Guys, nagluto may lechon paksiw. Guys, is kakao. Ginurot. Grabe. Ano na? Asukar? Ay, utama ka na kay sweet na yung lechon paksiw. Yeah. Apil ni siya guys o Sprite. Mo na secret nga ingredients nga na bulgar na. Ito nga apil ba? Ah, grabe yung hawd kayo. Hindi mo daot eh. Murag ininchik mo ni siya nga style no? Pang sabis ba? Gani. Kinang dagag lamas. Kung walay lamas, Uy, lami. way Lami. lami ang kapuso. Wow. Ang pamilya pero Spices of life din. Tanawa guys among background guys oh. Kapuking mga bukid. Namikis kaon. ginagam mo rak lang kuya. Magpabok gani ko kang kuya. Siyempre may mo dudlo ni mga Ay, kuan lang godong sakal o gamay godigod niya. picture. Gani. Namaw na ni guys oh. Sila naka-sprite. Tulo. Sige. Sabi ko sa magic ingredients ano yan? Aw kan na. Para mo kayo dito ka naman. Inanay pag unsa ning na style nga kuan. Lechon paksiw. Yung tipo sa iba sumutuwad. Mahalo gid siya ba? Sina na nagig kagaw gamay guys. May kagaw Karo gamay. ganina ba kung hininaw? Ay, sakto dito ko kapag manicure. Yan mo na siya. May takwak itak ang na ron. Oo, naman.